Maayong adlaw sa tanan sa mga suking tigpaminaw o kamo na minaw sa pinakabagong radio station sa Sugbo, ang 69.9 Fun FM. O kini nga programa gihatod kaninyo sa Vatgon B+++. Ang Vatgon B+++ mao ang bagong pinaka-imported nga lugod nga makapatangtang sa inyong mga dalikdik sa kaliugan ug bisan asa sa parte sa lawas o kinigikan sa Egypt. Paminawon nato ang testimonya ni Juan nga taga Mindanao. Juan? Hi, ako di ay si Juan. Dako ang akong pasalamat sa Vatgon B+++. Kay sukad nga ning gamit ko ani nga product, isa lang kaliguan nga tangtang na ang dalikdik sa akong bugan ug liog. Maong ako kamong giawhag mga kaigsuonan, nahudiha nga palit kamo sa Vatgon B+++, kay makatabang kini ninyo. Daghang salamat sa Vatgon B+++. Ug maukad to ang testimonya ni Juan nga taga Mindanao. So unsa pa inyong gihuwat, palit na mo sa Vatgon B+++. Takna alas 3:05 sa hapon. Kini nga programa mo balik sa pilila lamang kapahinumdom. Bagong biyak na buko, ang sarap nito, Nesfruta buko, why not? Bahog bilap, Buko masarap, made with real fruit juice, Nesfruta buko, why not? bahog bilap, Buko masustansya, rich in vitamin C, Nesfruta buko, why not? bahog bilap, No artificial color, real na real, kitang real, lasang real na buko, Nesfruta buko, why not? bahog bilap, Takna alas 3:07 sa hapon. Ug kamo na minaw pagbalik sa 69.9 Fun FM. Ang atong magtatampo karon mao si Mario, nga gikan sa Inabanga, Bohol. Maayong adlaw DJ sa mga suking tigpaminaw sa atong programa. Ako di ay si Mario, usa ka lumulupyo sa barangay sa Inabanga sa Bohol. Ug sugdan ako ang akong istorya. Nagsugod ang akong problema ug love story ni Mindang, duha na kabuwan ang nilabay. Aduna ako'y giangayan si Mindang DJ, ang among silingan. Guwapa siya DJ ug siksi. Nagsugod akong pagbati sa iya sukad nga nangayo siya og kamunggay sa amoa. Pero DJ, nagkahinay-hinay og ka-discourage sa iya. Kay iya manggipang utulan ang among kamunggay DJ nga mauray source sa among panudan. Unsay angay na akong buhaton DJ. Masunod niyang gipuntirya og pangayo mao ang kapayas nga tulo na lay bunga DJ. Ug wala na kami lain panudanon DJ. Naglibog ko kung ako bang pupuon ang among kapayas daan DJ para taguan kay mauo man ko sa iyahang balibad. Daghang salamat DJ o ginaot ko nga inyo kong matambagan. At nung takna alas 3:15 sa hapon. Ug kamo na minaw pagbalik sa 69.9 Fun FM, ang pinakabagong radio station sa Sugbo, ngong pabagting sa inyong tagsa-tagsa ka mga tinggil.
Para sa inyong mga tambag, suggestion o uban pa, palihog pag-comment sa ubos. Ipadala ang inyong mga tagsa-tagsa ka istorya. So ang atong magtatampo karon mao si Mario. Nagproblema siya kay basin mahurot ilang kapayas pagkahuman og pag-ut. Ug pangutol niya sa ilang mga kamunggay nga si Mindang. So si Mindang sige pangayo og kamunggay. So sige siya pangutol dito. So nagproblema si Mario nga basin mapuntirya ni Mindang ang kapayas nga tulo na lay bunga mao na lay source sa ilahang panudanon. Takna alas 3:18 sa hapon. Ug kanimo Mario, akong tambag sa imuhang mas maayo na lang pupuon ang imuhang kapayas ug isulod sa balay. Pero mas maayo kung apilo na lang nimog tago ang punuan. Daghang salamat mga suking tigpaminaw o kini ang 69.9 Fun FM, ang pinakabagong radio station sa Pilipinas kang pa-vibrate sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga tinggil. Kini si DJ Jen, daghang salamat. Takna alas 3:20 sa kahaponon.